Good morning. Magluto ko karon og lumpia na Shanghai. Gikan sa akong igagaw ni Heps Don't Lie kani. So guys, please watch and subscribe to my YouTube channel. Gari din ako guys, dayon. Gahapon raw nung tanam mo nilutuon, din wala ko kaadto kay nilakaw ko sa kulambugan, gapalit og tambal. So karon pa siya nako naluto. Ayan, nagready na. Dugay po pud ini maluto no. Gaulbo-ulbo ng kalaha oh. Then pagkahubas ani is ilunod nato ang mantika or idibol. Idibol man sa uban sa mga Kabisayan. Oil, idibol or mantika. So hapit na siya guys. Anawa. Kadugay po do eh. Kinahanglan man jud nga mawala ang tubig sa kalaha kay aron init pagbutang sa oil sa minula. Tilawan na to ni kay time check isa launan na kapin. Nakatulog magukog kamay kay pag human na mog live sa TikTok. So ko nang ibutang ha. Oh. Ipainit na pud ni siya. Butang guys. Kaya niinit naman ang mantika. Dali naman ni maluto. Pagkahuman dis ako aning balihon dayon kahuman sigan no okay ako nang gihaon guys luto na then akong ibutang ang napukoy gamay nga pritohon nga talong para bungga ang kuan pagkauna mo. Diba? Sa double purpose. Luto na guys. Muni siya. Lumpia. Then ang katong talong is wala pa. Ay, luto na ang talong. O, ang lumpia. Guys, mga una ta guys. Taod-taod lang ha. Kaya mag-init kong tubig pod para sa thermos. Mga una ta guys. Nagtimpla ko kape. Mapari akong paniod to ha. Di ako nag-duty. Nami akong kauban ba dili no kasi bagulbul. Bantay mo, naay nagsibagulbul. Kainit po daan niyo eh. Ano naman ang ay may siya puno siyang karne. Nagkaon ko pero ko nantukan ko Dayon
Akong kuan karong tubig. Ano na sige po panawag si Aina. Kayo ang gahimo aning no kasi wing-wing. Na. Ang gusto kay HRE man na siya kabalo man na siya muluto-luto. Wala pa. Mao man na ilang nahuman nga kurso. Guys, nalimot ko pang hunaw. Dahil ako mama is unya daw siya mukhaon kay kasi ganahan og kuan. Wala kwarta. Ang tingala ko sa kong inahan ay nga mag-offer sa kuha nga layo-layo. Ha, pati layo ah. Kung saan di na siya mag-hike? Pati ko layo ah. Ba't lang? No? Babag ka iba. Pati ko layo ah. Ang layo gani no kana nag-hike, nagbaktas, naglakat, naglakaw. Saan ba? Matakpan. Dayon na. Ang tingala mo nga. May naitan ko nilo sa daan na. Tingala mo saba. Sa bahay naman ako magulang ang kusina. Guys, thank you. Kaya, ato na po sa barangay. Tawagan ako ni Aina. Amo ang secretary sa among barangay. Kuan, barangay kay duty. Ganina, naa si kapitan. Wala sila magpaperma. Karon nga, naapo ko'y lakaw kadali. Unok-unok nga na magpaperma. Sige mo, adto na ko. Guys, kay taas ni diri ang tubig guys, pero pwede naman po kay na may tulay dira. Shout out ni Uncle King ha. Ning sugot siya nga buhatan og tulay. Madto na ko barangay kay nain magpaperma. Rutin ako guys, ako ra isa din ang CBO is naa sa ubos. Dayon. Kung naay mo kuha og barangay clearance karon is ako lang sila ingnon nga napay nilakaw si Aina ang barangay secretary. So guys, please watch og paki-share ang amuang live every daily vlog. So thank you so much. Road to 14,000 subscribers na tayo. At saka road to 300,000 followers sa TikTok. Guys, maraming salamat and I hope na hindi kayo magsawang suportahan ako. Thank you, God bless, and maraming salamat sa lahat.